Musalig kita sa Dios atong Amahan nga muhatag gayud sa tanan tang gikinahanglan. Apan mag-inunungay gayud unta kita diha sa atong panaw sama sa pag-unong ni San Lucas kang San Pablo aron kita makalahutay sa atong pagsaksi kang Kristo. Kay matud pa sa atong Ginoo, pinaagi niini, mailhan sa tanan nga kamo akong mga tinun-an. Mga igsuon, maayong adlaw sa tanan ug welcome sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Ryan Cortez, usa ka pre-deacon sa Archdiocese of Cebu. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, mabasa nato nga gipadala ni Jesus ang iyang laing kapituan ug duha ka tinun-an sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tag sa kalungsod ug dapit nga iyang adtuon. Sayod si Jesus nga kuyaw ang maong misyon. Nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa mga lobo. Ug daw gihimo pagayod ni Jesus nga mas malisod ang maong misyon sa iyang pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Gitudluan sila ni Jesus pagsalig sa Dios Amahan nga maoy manalipod ug maghatag kadila sa tanan nilang gikinahanglan. Ang mitaliwan nga si Papa Benedicto XVI adunay duga nga pamalandong niining pagpadala sa tinagurha. Matud pa niya, gipadala niya sila sa tinagurha aron sa dili pa masangyaw ang maayong balita, mapakita una nila kini sa ilang pagtatar sa usag-usa. Ang paghari sa Dios, kinahanglan di ay mapakita diha sa atong relasyon sa mga nagpalibot kanato. Karong adlaw gisaulog nato ang piyesta ni San Lucas. Sa unang pagbasa karon, gisaysay nga si Pablo gibiyaan sa tanan, gawas lamang ni Lucas. Niunong si San Lucas kang San Pablo sa panahon nga siya nabilanggo ug kini nakahatag og kalig-on kang San Pablo aron mulahutay sa iyang pagsangyaw sa maayong balita hangtod sa pag-ula sa iyang dugo. Sa ato usab nga panaw sa Kristohanong kinabuhi, dili lamang kita gipadala tinagurha. Daghan kita nga dungan nga nagapanaw niining atong synodal journey of faith. Musalig kita sa Dios atong Amahan nga muhatag gayud sa tanan tang gikinahanglan. Apan mag-inunungay gayud unta kita diha sa atong panaw sama sa pag-unong ni San Lucas kang San Pablo aron kita makalahutay sa atong pagsaksi kang Kristo. Kay matud pa sa atong Ginoo, pinaagi niini, mailhan sa tanan nga kamo akong mga tinun-an.